Pagbasa, Kabanata 1. Ba, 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 ba. Ma, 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 ma. Sa, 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 sa. Aba, baba, mababa, baba, babae, iba, basa, iba-iba, saba, bababa, bao, babasa, babasa ang babae. May saba sa ibaba. Ang bao ay basa. Ang saba. May saba ang babae. Basa ang bao sa ibaba. Aba. Iba-iba ang saba sa ibaba. Pagbasa, Kabanata 1. Ba, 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 ba. Ma, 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 ma. Sa, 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 sa. Aba, baba, mababa, baba, babae, iba, basa, iba-iba, saba, bababa, bao, babasa, babasa ang babae. May saba sa ibaba. Ang bao ay basa. Ang saba. May saba ang babae. Basa ang bao sa ibaba. Aba. Iba-iba ang saba sa ibaba. Karon mga bata, panahon na aron kamo na pod ang magbasa.
Very good, mga bata! Daghang salamat, mga bata! Hangtod sa sunod higayon natong pagbasa. Hinaot nga ana ang may nakatunan karong adlaw. Bye-bye!